Siyam kataon nadakpan sa anti-illegal drug operation sa Dulho, Fatima. Kanselado ang mga biyahe sa gagmay nga sakyanan sa kadagatan tungod sa kakusog sa hangin nga habagat. Binabang alang sa isla sa Pilar, nangatanggong. Supply sa lungsod nagkanihit na. Mga motorbangka nga nagbiyahe sa Pilar ug Ormoc nga adunay duha ka mga deck, gidid-an sa pagbiyahe. Mayor sa Dumanhog nangayo og tabang sa kapulisan tungod sa mga armadong tao sa Bisi Mayor. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kinatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlang Huwebes, petsa 9 sa buwan sa Hulyo, tuig 2015, ako si Glenn Soco. Amo na ihatod na mas sa iyong pagbalita, inubanan sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, kanselado ang biyahe sa mga gagmay nga sakyanan sa kadagatan tungod sa kakusog sa hanging habagat. Wa pa mahibaw iglan kung kanu sa ilib ka sa Coast Guard ang maong kamanduan. Andrea Patenya, Suginlimi. Gihagwa na lang niining si Aljerico iyang pag-umangkon samtang naghuwat sa ilang biyahe nga wa pay kasiguraduan kung makalarga. Uban sa pamilya ni Aljerico, nang yaka na lang sab sa kilid ang uban pang mga pasahero dinhi sa Passenger Terminal 1 sa Pier 1. Pulos tentative ilang mga biyahe sa hapon ug gabii kay gisuspenso na sab sa Coast Guard ang biyahe sa mga barko nga 250 gross tons paubos sa tanang pantalan sa Central Visayas. Usa ka gale warning ang gi-issue sa Pag-asa tungod sa hanging habagat nga na-enhance sa bagyong Falcon. Kauli-una padung tagbilaran si Aljerico apan makasabot ra siya kung madugay ang ilang pagka-stranded sa Sugbo basta di lang sila malambigit sa sea tragedy. Madlok. Mga pariyasan dapat sa Ormoc ba, si Bako? Sabot na lang. Sabot na lang. Wa gihapon nahurot ang mga pasahero sa mga ticket booths ug namasin nga makasakay. Bahala kun og di siguradong mularga basta nakapareserve na sila. You're still hoping that it would push through? I'm not for sure until I find out whether I have something else to do here in Cebu. Okay. But what if the trips will be canceled? If they go, it's going to be really rough. And you're It may not be. I'm a dive master. So it's okay with you? Yeah. How about if the trips will really be canceled, sir? Well, that's a problem. Is that then we're going to have to come back tomorrow. Wa pay kasiguraduan kung kano sa ilib ka sa Coast Guard ang pagkanselar sa mga biyahe sa mga barko nga 250 gross tons paubos sa mga pantalan dinhi sa Central Visayas kay mag-agad pasab sila sa gale warning ay issue sa Pag-asa. Mao nga pahimangno nila ngadto sa mga pasahero nga usa mo biya sa ilang mga panimay mas maayong manawag usa sa ilang buhatan nga 4166208 aron makasiguro. Sa Severe Weather Bulletin number 4 sa Pag-asa, nasigpatan si Falcon 795 kilometers east sa Itbayat, Batanes kaganiyang alas 10 sa buntag. Duna kinihanging gikusgon nga 130 kilometers per hour duol sa sentro ug pag-unos nga 160 kilometers per hour nga naglihok northwest sa gipaspason nga 22 kilometers per hour. Way gi-issue nga public storm warning signal ang Pag-asa apan mipay mangno kini sa mga gamayng sakayan sa paglikay sa paglawig kay dagko ang tungod sa hanging habagat nga gipalambo ni Falcon. Andrea Patenia, News 5. Usa ka semana na sukad na tikyaob ang MB Kim Nirvana B gawa sa mga nabiktima sa maong trahedya. Nabalaka na karon ang mga taga-Camotes, ilabi na ang mga taga-Pilar kay wa na pabiyaya ang mga motorbangka nga dunay second deck. Kini gawa sa gale warning. Suginlimi, Ryan Sorote. Wag gihapon mga motorbangka gikan sa Camotes dinhi sa Tacbayan sa Ormoc gumikan sa pagkalunod sa MB Kim Nirvana B usa ka semana na ang nakalabay. Nasairan nga miluwat og advisory ang Maritime Authority Agency sa temporary nga di pagpalawig sa mga double decker nga mga motorbangka nga dunay rutang Ormoc City, Camotes. Base sa advisory, makalawig lang ang mga bangka kung matangtang ang second deck sa ilang motorbangka. We direct the owner to backlash or to remove the double decker. Hindi kandig. Pwede naman sila magbiyahe, hindi man sila suspendido. Pwede sila magbiyahe, pero ano lang, sa baba lang.
Sa kasamtangan, tulura ka mga motorbangka sa Junmar ang nag-operate human maguba ang MB Hebrewela ug namatay ang tag-iyan ini kinsa misakay sa MB Kim Nirvana B. Uso pa ang natangtangan sa second deck, ang uban tuod gipabiyahe apan di pasaka ng second deck. Wa say gitugutan ng Coast Guard Ormoc City nga makalawig nga mga bangka sa Junmar ug kun ugaling matugutan 1/3 ra nga pasahero ang ilang pasakyon ug di sa pwede idungan ang mga pasahero makarga. Mao nga mityabaw ang tag-iya sa Junmar kay alkansi sila sa biyahe. Sakto ko na ilang mga lugar ba? Ugwain no eh. Nadisgrasya, usap lang ng distrito. Gidali og sunod sa Junmar ang advisory kay nagkamenos na ang supply sa pagkaon sa mga taga-kamotes. Sukad na tikiyaw ang MB Kim Nirvana B nga gisundan og yellow warning sa Pag-asa. Problema lagi sila pagkaon nyo doon. Iwa kami magkuhan, masakyan nga rin yung gurmo kasi magsalig sa urmo kang kuhan. Nangyay lang mga pagkaon na to. Meron matumbrahan nga rin. Gumikan sa giluwatan nga gale warning sa Pag-asa, gikanselar sa Philippine Coast Guard ang tatang biyahe sa mga barkong gagmay dinhi sa dakbayan sa Ormoc. Gani kung inyo makita ang bugtong larga karong orasa mao kining barko sa Roble Shipping nga usa sa labing dako nga barko nga mobiyahe dinhi dapita. Apan gumikan sa maong gale warning, gipanglantawan nga hantod karong gabi kanselahon ang mga biyahe. Gikan diri sa dakbayan sa Ormoc, Ryan Sorote, News 5. Magpatabang sa NAB-4CEN ang Kapitolyo aron mahatod ang mga relief goods alang sa mga taga-Pilar. Subay sa kanunay nga pagkanselar sa mga biyahe sa motorbangka. Jinky Rosit, Sugin Limi. Maghatod unta ang usa ka team gikan sa Kapitolyo og mga emergency relief goods paingon sa lungsod sa Pilar apan natanggong sila human masayri nga kanselado ang tanang biyahe sa barko ug motorboat paingon didto nunot sa gale warning nga gi-issue sa Pag-asa. Tungod ini nabalakan ang buhatan sa Provincial Welfare and Development Office ilabi na sa taho nga nagnihit na sa mga nagunang panginahanglan ang Pilar. Nagplano sila nga hangyoon ang Naval Forces Central aron magamit ang ilang mga barko nga kargahan sa mga supplies paingon didto. Kani, this is just good for one day lang yun ni siya kay maupoy masud sa atong sakyanan. Mao lang nagpa-assess ta kung how long will this last para we will be ready with more stocks pa. Nga nagpakuan na pud mi, nagpa-purchase na pud mi daan. Paabuto na lang karon sa Kapitolyo ang official report gikan sa Municipal Social Welfare Office sa Pilar aron mahibaw-an nila kung unsa kadako ang panginahanglan sa supply sa maong dapit. Sa higayong madugay pa ang paglibkas sa mga biyahe, paninguhaon nila nga makig-alayon sa Central Command alang sa reinforcement. The last resort I've talked about yesterday is through the chopper. Pero di man gud ato ang chopper, so i-arrange pa na siya o makalupad ba pud given the weather conditions. Nasayran nga apektado na sab ang dagan sa negosyo sa mga mamumuo sa naisgutang lugar. Si Pilar Mayor Jesus Fernandez kinsa suway nga gikuhaan sa iyang reaksyon, di kini motubag sa tawag sa iyang telepono. Jinky Rosit, News 5. Giasoy sa usa sa mga Korean diver survivor ang ilang kasinatian dihang napadpad sila sa kadagatan sa Camotes. Kini ang gipaambit ngadto sa tigpamaba sa NAB-4CEN. Sugin Limi, Ed Cañete. Alas 3:30 kagahapon sa hapon, mitugpa sa NAB-4CEN headquarters sa may barangay Kanhulaw, Lapu-Lapu City ang chopper sa Philippine Air Force nga ginuwalan sa patayng lawas ni Yu Seong-yong, 34 anyos ug ikatulong Koreano nga na-missing ug nakit-ang naglutaw sa kadagatan sa lungsod sa San Francisco, Camotes Island. Gawas sa puti nga lungon, gibutyag sa tigpamaba sa NAB-4CEN nga si Lieutenant James Reyes nga giputos og puti usab nga panapton ang lawas sa namatay subay sa ilang tradisyon. Og sa pagkutlo nining balita, wa pa mautopsi ang patayng lawas og bugtong drowning lang o pagkalumos ang anaa sa death certificate. Of course, hindi pa tayo nagkakaroon ng autopsy but still nakita naman natin na of course na drowning. For me ha? That is drowning but still hindi pa naman tayo nagkakaroon ng autopsy. Sa pagkiginabi ni Reyes sa usa sa mga nakaluwas nga si Baek Seong-kyun nga nianang pagkadomingo sa gabi, naabot sila sa kadagatan sa Camotes og nangabyon sa bunsod samtang nagpaabot og adunay makatabang kanila. Giingon si Yong mo'y milangoy paingon sa baybayon sa barangay Himinsulan og gibilin ang iyang mga diving aparatos sa iyang mga kauban apan wa na kini makaabot tungod sa kakapoy. Hindi na siya nakabalik because of the current. Kasi yung nakasave sa dalawa nating
divers is yung mga busy nila. Nasaran nga padulong na unta nga mamauli ang tulo gikan sa ilang diving session niadtong Domingo apan gumikan sa kakusog sa hangin ug sog hinay-hinay silang naanod og nawad-an og kusog. Ed Cañete, News 5. Subject sa bypass operation nga gihimo sa Cebu City Intelligence Branch sa Barangay Dulho, Fatima nakasibat ug nagpalaban sa iyang abogado samtang mabdus nga dugay nang namaligya og shabu sa Barangay Mactan hingpit nang nasikop sa kapulisan. Sugin ni Leslie Caminada Vistil. Ining suton nga bahin sa City Ubuli sa Barangay Dulho, Fatima, naabtan sa mga sakop sa Cebu City Intelligence Branch kining grupo sa mga lalaki nga nanuyop apan sa kapinapu katawo nga naaktuhan, siyam lang ang nadakpan. Pakya sa bang kapulisan nga madakpan ang ilang subject nga si Paul Inulba nga naa silang watchlist. Kay atol sa bypass, din si Inulba mismo ang gipalitan. Nakabantay kini nga pulis ang iyang gikatransaksyon mo nga mikaratil kini og dagan. Gumika niini pugsa nung misud ang mga sakop sa CIB sa Panimay nga may resulta silang pagkasuta nga duna kini CCTV cameras nga nagmonitor sa gawas. Sa CCTV, sa nga na lugar, what for, di ba? What for sa may kuwan. Yun yung sa bypass kay ma'am, kung nanira, may mga kuwan. Of course, ma'am, we have the pieces of evidence already nga napalitan sila tapos kalit lang sila patrangka. Basta ma'am, kung sa mga kuwan nila, it's up to them, ma'am. Konektado sab ang Panimay ni Inulba ning duha ka gagmayng kwarto nga gayong suyupanan. Gani nagpasag kini mga gamit sa pagsuyop samtang sa pikas duna say bahiganan sa shabu. Asa naman ang atong warrant ani? Nga warrant, search warrant, usa man ni sir. Dihang gidana ang mga dinakpan, may eksena si Atty. Inocencio de la Serna, kinsa nagpaila nga legal counsel ni Inulba. Iyang gipangutana ang mga sakop sa CIB kung doon na ba sila'y dokumento nga doon na sila'y katungod sa pagguba sa properties yang kliyente. May aligar si de la Serna nga doon ay gipanguha ang CIB sa masakwarta kinibasi sa gibutyag sa anak ug pag-umangkov ni Inulba. Dugang aligasyon nga gitiunan ang mga bata dihang misaka sa taas ang mga pulis. Kung bypass, kinsa man ilang nadako, kung bypass, nga nung gi-search man, giguba man ang balay sa akong kliyente. Ang mga anak nga bilin, ang akong duha ka kliyente, Mr. and Mrs. Inulba, wala diha. Kani sila gihulga. Naku ko sila. Ngutan na. Ya, ang kwarta na ko, kaya alam mo, kay parabayad sa to sa tuition, kaya apit naman ang exam. Parabayad to sa tuition, yung mga palin sa sudan, gikuha, mga cellphone na mong duwa sa manghud. Di sakka siya, ningan siya nga. Ikaw, unsa man ka? Gawas, giyan na di ko garmas. Anda matubangon sa hepe sa CIB ang bisan unsang klase nga sumbong nga himuon ni de la Serna. Kung na siya reklamo, we will fix it. Kung man tayo problema na ma'am mo na katubangon. Ang kuhan lang is, dili lang unta kung si tawag ani ka ng moderatio dayo nagpamasangil. Although, iayaman ng katungod, ma'am. Kung galing na, sige mo na mo is, dili po ni matandogan na, ma'am. Kay nagtrabaho rami kung sa'yo mandato sa taas when it comes to operations against illegal drugs, then we will do it, ma'am. Now, we have several cases that we are going to file against these unidentified people. Number one would be unlawful search, grave threats, planting of evidence, which is insidious machination, no coordination with the police, there is a barangay, and no witnesses during the search. Nakuha sa kapulisan ang kapin 300 nga pinutos sa gituang shabu, kwarta, monitor sa CCTV ug mga gamit sa pagsuyop. Nasayran nga gironda na kaniadto sa mga sakop sa City Investigation and Detective Group ang Panimay ni Inulba apan nakaikyas sab kini. 15,000 pesos sab ang balor sa usa ka gatos ka mga gagmayng pakete sa gituang shabu nga nasakmit sa Lapu-Lapu City Police Station 2 kun Mactan Police Station. Dihang nagpositibo ang ilang bypass na operation batok sa mabdus nga drug pusher kinsa ginganlan og Leonela Igoy. Giingong dugay nang namaligyaw og illegal nga droga si Igoy apan dugay na aksyonan sa kapulisan. Nasayran nga daghan na silang nadawat nga reklamo bahin sa kalihukan ni Igoy. Ang niya tungod sa iyang kawan-on kay naamo si pito ka mga anak na gibuyon. In fact, kani siya buntis ni siya ron 2 months, pangwalo. Tinuod nga imuha ni tanan, dugay na gani 5 years na yun. Ha? Leslie Caminada Vistil, News 5. Gipresentar sa Cebu City Police Theft and Robbery Section ang ilang mga dinakpan nga nalambigit sa Laglag Barya. King Perez, Suginlimi.
Nabiktima kagahapon sa buntag ang usa ka college student sa Laglag Barya sud sa 12L Jeep at ubangan sa Robinson's Fuente. Nakuha ng biktima nga si Troy Cabrero og iPhone 5S na mo kantidad og 30,000 pesos. Subay sa Rogues Gallery sa Cebu City Theft and Robbery Section, nailhan sa biktima silang Ramil Dalman ug Alexis Monreal nga nadakpan na kaniadto. Nasikop sila sa Sitio Libo, Barangay Mohon, Dakbayan sa Talisay kagabi. Hagbong yung siyo. Nick busy ba? Mo kang ikat siya pong attention sa would-be victim ba? O sa ditira ang tapat. Wa na may padayag silang habig ang mga dinakpan. Kaila ra sa mga dinakpan og tulo ka mga lalaki sa nag-viral nga video nga Laglag Barya sud sa 13C nga jeep. Matod sa hepe sa TRS, nga mahimong mudangop kanila ang ubang mga gibiktima nilang Dalman ug Monreal aron mausa ang pagpasaka sa mga reklamong pagpangawap. Kini nga mudos. Mao gyud pa balik-balik ta og may mohog sinsiyo pasagdi lang. Gunit cellphone. Nanay sinsiyo hagbong guniting cellphone or anything value nga naa sa imong lawas. King Perez, News 5. 5 ka simultaneous nga pagpangronda sa mga peke nga tambal ang gipaygayon kaganihang buntag sa mga sakop sa National Bureau of Investigation Region 7. Pinasikat sa search warrant nga gi-issue ni Judge Ramon Daumilas Jr. sa RTC Branch 11. Gipaygayon ang pagpangronda sa mga butika nga nagtinda og peke nga mga over-the-counter drugs sa may daan Santiangco ug Tipadilla sa Dakbayan sa Sugbo, syudad sa Mandaue, Talisay ug Naga. Matod sa NBI, mireklamo sa ilang buhatan ang Unilab Laboratories Incorporated human masuta nga gipeke ang ilang tambal. Nasuta nga ang mga tambal alang sa sakit sa ulo, sipon, ubo, diarrhea, hilanat ug uban pa gikan sa nasod nga India ug China. Tulo ka mga tendera sa usa ka pharmacy ang ilang ibitahon alang sa dugang investigasyon samtang ang tag-iya pasakaan og sumbong nga kalapasan sa Intellectual Property Code of the Philippines. Gipangita karon ang sa kapulisan ang gituhuan nga leader sa mga tulisan nga nadakpan human ang pagpanulis sa usa ka balay sa subdivision sa Lahug. King Perez, Suginlimi. Giduda ang nakalabang na sa Negros ug mopaingon sa Mindanao ang nagplano sa pagpanulis sa Panimay sud sa Gemsville subdivision kagahapon sa Kadlawon. Gilak kini sa pangalang Ricky, kinsa gipangita sa mga sakop sa Cebu City Police Theft and Robbery Section kagahapon dito sa gituhuang gipuy-an niini sa lungsod sa Dumanhog. Si Ricky kinsa gilang nga nagplano sa pagpanulis, adunay pending nga kaso nga adunay kalambigitan sa illegal nga drogas dito sa General Santos City. Susihon usab sa kapulisan gikan sa biktima nga si Victoriano Pagador kung si Ricky ang kanhi business partner sa iyang livestock business dinhi sa Sugbo. First time po siya na-implicate. Pero nasa pending case 9165 sa Jinsan. Warrant na or? Mura na ongoing pending. Okay. Sir, kung sa papel ni Ricky, ano Mura siya plano. Gi-verify sa Regional Intelligence Division ang uban nga nahitabong pagpanulis nga posibleng gikalambigitan sa mga dinakpang tulisan kagahapon. Upat sa mga tulisan gikan sa Iloilo ug usa ang taga Sugbo nadakpan sa Gemsville Subdivision Lahug human nanuli sa panimay ni Victoriano Pagador 260,000 pesos nga cash ug managlahing mahalon nga kabtangan nadala sa mga tulisan ug gigamit ang sakinan sa biktima isip getaway vehicle. For them to perpetrate here in Cebu City or other cities in Piro 7, kailangan sila ng local contact, and we believe before they perpetrate, meron na silang kausap na tao. King Perez, News 5. Gi-release karong adlaw ang incentive alang sa mga barangay officials sa 82 ka barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Unang nahatagan ganyang buntag sa ilang incentive ang mga barangay officials sa South District samtang karong hapon sab ang sa North District. Gikan sa kapitan, kagawad, secretary ug treasurer ang makadawat sa insentibo gikan sa city government nga mokantidad og bali 3 ka buwan. Makadawat ang kapitan og 15,000 pesos samtang 9,000 pesos sa kagawad ug 6,000 pesos sab sa secretary ug treasurer. Ang distribution gipahigayon sa Social Hall sa City Hall.
Misaad og tabang ang VECO ug ang PLDT sa mga nabiktima sa pagkatumba sa poste sa kuryente ni atong miaging gabii. Waang kuna sa VECO ang maong poste kay gipanag-iya di ay kini sa PLDT. Ug matud sa PLDT, ubos sa joint pole agreement ang maong poste nga gisawan sa tulo ka mga service providers. Andrea Patanya, Suginlimi. Ingani siya, na siya poll number. Gihimakak sa VECO nga ila ang poste nga natumba ug midat ug patay sa 13 anyos nga si Ralph Boreros ug gikaangol sa laing duha ka mga bata nga silang Desiree Ambros ug Doreen Estologa samtang nagpaabot nga maluto ang ilang gipalit nga barbecue sa sidewalk sa may barangay Tinago niadtong Martes sa gabii. Natumba ang poste kay nabira ang mga wire nga nakakonektar niini human masangit sa truck. Sa wa pa matumba ang poste, gitawag ang atensyon sa mga linemen sa VECO nga sakop sa private contractor nga Roche Enterprises nga sila si Jesse Ngoho ug Ferdinand Inot. Kini aron ayuhon ang wire nga nagbitay nga hapit mituok og motorcycle driver. Apan pag-abot sa area, wa kini ayuha sa duha kay di kuno sa VECO ang wire ug di sab sa VECO ang poste. Gani, why VECO code nga makita ni ini. Mato ni VECO Reputation Enhancement Department Head Attorney Jill Veralio, SOP sa ilang mga kompanya nga di manghilabot sa mga wires o poste nga di ila. Well, number one, dili man gud to siya amoa, di mi kahilabot ug dili amo ang wires. Motong niingon mi na ang naka-attach dito ilaha man gud tong wire, so di sad mi kahilabot ani ilahang mga attachments. Gitugan sa PLDT nga ila ang poste apan duna kuno sila joint pole agreement alang niini sa VECO, Globe ug Sky Cable kay nakigkonektar ang tulo ka service provider sa maong poste. Busa, duna sila shared expenses ug revenues niini. Nasayran nga ang mga kable nga nasangit sa truck iya sa Globe, PLDT ug Sky Cable. Mato ni PLDT Operations Head Bong Lintag, bisan ug way written rules sa ilang joint pole agreement nga angay silang muresponde sa ilang maatlan nga dangling wires bisan og di kini ilaha, initiative na unta kini sa mga service providers. Unwritten yan eh. There are unwritten rules, right? Unwritten. Sabi ko nga sa engineer ko kung sa atin yan, hindi atin yan. Tsaka, matutuwa pa ako. Kahit even if you won't be seeking my clearance, matutuwa pa ako. Because again, first and foremost sa amin is public safety. Service is just secondary. Nalulungkot din kami dahil nangyari ito, no? May nagbuwis ng buhay. Parehong misaad og tabang pinansyal ang VECO ug PLDT alang sa tulo ka mga bata apan matud sa maguwang ni Ralph, wa pa sila'y nadawat nga kwarta. Di na ito sila magtututo lang. Kuha lang sa kamay lang ang pagkuha ng pangayo lang na mo ba. Oro din ako ang akong pangayo na ko nila. Di mo kuno siya yung nanap na lubong lang sa ulalak 20 lubong na nada kano siya tao mo gumigod. Nakagawas na sa ospital si Doreen nga nakaangkon og daghang samad sa lawas. Nagsakit kuno ang iyang kilid apan wa sila'y kwarta alang sa x-ray. Usa naman yung pamate ron? Okay raman. Pero sakit ang imuhang kilid? Ya, okay, nakawala na ka na trauma or mahadlok yapon ka? Mahadlok. Okay. Sa katong pagitabo. Si Desiree, nagpabilin gihapon sa tambalanan. Samtang parehong mipaybaw ang VECO ug PLDT, nga palapdan nila ang ilang underground wiring project, gikan sa sinulog route padung nasa Dan P. del Rosario. Mipasalig sab sila nga mas palambuon ang ilang koordinasyon ug pagtinabangay sa isig ka utility provider sa pagresponde sa mga problema sa mga poste ug kable. We are looking into it. Actually, we would like to meet with the other utilities as well. Kay syempre partners man pud ni nato, no? I'm sure they did not want this to happen also. So, we will improve all our services. Meron din kaming lesson learned from this incident. Kahit na contractors namin yan, they represent PLDT. Sometimes naman kasi, kahit na hindi mo na trabaho being a person, a human being, di ba? Pwede nang manggaling sa'yo. Andrea Patenia, News 5. Dumanog Mayor Nelson Garcia nangayo og tabang sa hepe sa kapulisan sa probinsya tungod sa mga armadong tao sa Vice Mayor nga anaa sa ilang munisipyo. Jinky Recit, Suginlimi.
Diriyot magkagubot sa munisipyo sa lungsod sa Dumanhog dihang wa pasudla sa kampo ni Vice Mayor Efren Gungun Hika ang mga sakop ni Mayor Nelson Garcia nga dunay tuyo sa munisipyo. Matud ni Mayor Garcia, dunay mga armadong tao si Hika nga naka-standby gawa sa munisipyo. Tungod ini nanawagan si Garcia sa hepe sa Cebu Provincial Police Office nga ipatunhay ang kahapsay ug kalinaw sa maong dapit human siya mibalik na siyang pwesto isip amahan sa maong lungsod. So kayo, sitwasyon din minaon ko nga irama ko ta, irama iya ta ning tagaan o pagtutok ini nga naman yun ang opinion sa DLG nga ako ang ila na karon nga mayor, dili na siya. Matud sa Provincial DILG, makalingkod lang og balik si Garcia siyang buhatan kung doon na siya'y igong papeles nga mapakita ngadto sa mga sakop sa sangguniang bayan. Ang gados nako is that katurang procedure. Kung ano siya ay proof nga dili siya under suspension na, communicate ra siya sa sanggunian, presenting the proof, certified to copy, and then you can sit as mayor. Okay na. Si Garcia misumiter na sa mga dokumento sa sangguniang bayan apan hangtod karon wa gyapon siya ilha sa mga department heads. Buhat sa ko karon og communication o kinsa mo to man I will file an insubordination cases against that, no? Kung kinsa mo to man ako. So sa mga adlaw ato silang ipatawan o ng department head meeting, no? Dapat napatawag ko wag yung sa nito nga. Sumala sa interpretasyon sa Provincial Legal Officer, dili balido ang order sa Office of the President kay gihuptan ni suspended Mayor Nelson Garcia kay ang mipirma ni ini maulang ang Deputy Executive Secretary for Legal Affairs sa Office of the President. Ug kay duha na ang milingkod nga mayor sa lungsod, buot unta sa Kapitolyo nga ilhon lang una si Hika isip mo ilihitimo nga mayor samtang wa pay mando pagpakanaog ni ini sa pwesto. Acting Mayor Gungun Hika is quite correct in his position that he will stay until actually ordered also by the governor to step down. Jinky Rosit, News 5. Bawkad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya, kini si Glenn Soco. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, Kagilang kutob sa balita, aksyon!